bukid, kuyog na ko ako ang bana nga si Vic Sukatan o akong brother-in-law. So naguna sila. Kusog ka kayo namang lakaw eh. So nindot po kanimo pagtikang-tikang di mga mare mga pare. Nami sa bukid, ang himig bukid, ginami tuyo, di importante. Kaya ano pa mi sa bukid, nagpakutas. Sus, nindot po kayo kutas nila. Man tong lahir dito tong klaseng kutas akong experience ba kaning kutas nga lakaw ba nindot yun mapasingot ta pirmi. Doon pag kung nalakaw mga mare mga pare, murag hingat na ko ba. So murag buhi dito kong dugo. So tawag dala nagsungkod yung kong kuwan. Nagdala nagsungkod. So ipakita na ko inyo mga mare mga pare kung nanami sa pinakabunto jud ba. Karabi tong piso na lang titi langit na. Kutasa ay. So may diri mga mare mga pare. Ang tawa mi ninyo asa mi lakaw. Ikaw na sila. Suka sila manglakaw. You have the sungkod, brother? Huh? You have the sungkod? You have the sungkod that? Zoom? This one? Like that? Yeah, because I expected us to be going very steep up, but now we're just walking. Ah, I so see. I'm not really using or needing it yet. I see. Maybe later, brother, you need that. Maybe later, When, yes. when we go upstairs. No, speaking this pala. Ano, pero kung ilang mo na dugo. Pwede na to si Vicky Sukatan. So mga mari, mga pare na namin sa pinakabuntod. Kuyog na ko kung isoon, nga ito biyabas. So ipakita na ko yung sa kalayuan mari na, mauto mong lakat. Tawa si Vicky Sukatan, layo kayo pa na. Apas lang sa ubos din. So karon mga mari, kinaabot ang mga pinakababaw ang buhato ni Inti Girl. Tanawan ninyo ka mga awat, bayambas. So ang ani ni Mari sa bukid, daghan kayo og. So tabi, oh. Tawa mga mari pare. Nagbunga, oy. Nang naiulog na nga, makakanin mo na. Wala pa. Nang kadagbulan. Bakit kasi dala? Bayabas ay. Namal dyan. Bayabas lab. Kita na itong bayabas na nakatoy. Lamunga na. Awi, oh. Ang bayabas, dugay naman tumatak balik dito itong bukid na. Ang gianay, bila nakatoy. Awa, lamunga na. Huwag mo dala plastic. Sa mga mare, mga pare, mga unang bayabas. Namig pinakabukid, mga mare, mga pare. Okay. Tulog kay biyabas na sabat nangawat. Adlok yan kay biyabas din. Mo abitaw ni. Bebek. Dekanag biyabas ani. Mo inay mari gutumong ka di mga mari gigam gotas probinsya mo ni nindot sa probinsya. Kay nakay mga saging, mga gulagot mon, mga unsa diha. Bayabas ka bayabas busog na ka. Ning daka na ning gipandong. Isam no ning pay yuta na namupo naman nun sa iyang bayabas. Bila katuig dako ka bayabas nga mari karon ko bayabas sa bukid. Na? Sabi. Nga suhala mo diha kanya may kay bayabas tapos kayo. Sa bukid mga mari mga pare wala kay kwarta. Di jud ka mapas mo. Mabuhi ra jud ka. Sa bukid mga mari mga pare bisan usa siya kamingaw, at least di jud ka magutman labi na kugihan ka. Kugihan ka ani o pasama ani mamupo ra ka ani. Pungko-pungko ra ka ani mga mari mga pare jay. Dilingi ka din sleep and right din ka or ka. Nakagi na mga mare mga pare ani mos bukid no pungko ra ka kaon ka biyabas. Nani? Nami kayo Ato ka sa syudad mga mare mga pare palito nimo ning biyabas nani di ka pwede manguha. Damot. No makay kuan suko man kapitbahay. Nagka bunga mga mare mga pare. Ha? Nara mare na. Ano mi kami gilingaw-lingaw ra niya tong. Hindi ka digutom mga mare pare kay kao ra ka biyabas sa bukid. Nene de ko ha. Ngay bisi ni kayo. Nga antani mga mare pigado kayo. Pakan hiljo nga ako biyabas ka na biyabas. Hindi mo magot mas bukid. Hindi ka magot mas bukid mga mare mga pare kay naa jud diri mga tanong-tanong ha. Dakay bek. Tamis kayo mga mare mga pare una. Tapos ang bunga sa bayabas ba. Nana kayuta. Tapos nganong sagdan ng tao ni Nilo ay. Dapat naa ka diri maning kamot ug kagkaon. Kinamay bunga daghan kayo. Nya imo ra tos lang lingaw-lingaw dito. Mga utan niyo mga mare pare. Muni nakanindot sa bukid kay di ka mapas mo kay kaon makakaon man kag mga lugot mo. Mga prutas niyo nga unsa nimo kaon pasak baba oy. Da, mura lagi kag kawatan lagi. Tari na tari.
Nga, mo ni siya. Magingaw ra ka oy. Layo na kani mong nagtaklaran mga mari mga pare. Nga. Nga, oy. Pakita na ko nimo ha, ninyo mga mari mga pare na mao na siya. Na layo na kay na mong gilakat na dito miagi ganina. No, si Big Sukatan katindog. So karon no, akong igsuon ko nagkugihan kayo na ano na. Nakita yung ebidensya. Ayun na may laps. Dili ko madlukan. Slowly brother. Uy, slowly. Slowly brother. Careful, Ay, brother. ginoo ko. Careful. Katawa ra rin nga watong bayabas. Mga pare gikan namin sa pinakababaw na namin silong. So nakita na mo ni Big Sukatan. Tarawa. Familiar mo ni mga mari mga pare? Word kay siya no. Na nakita na mo ni sa babaw pinakabukid.